Bibianista o Bibiana Mercado Integrated School. District number 1, District Head, Rosnel Duterte. School Principal, Nina Jordan. Contingent Coordinator, Rodelyn Nunez. Choreographer, Jonphil Bontia. Dance Masters, Bernos Castro, Mark James Pongautan, Jomari Elba, Joseph Clint Lawas. Clustered Barangays, Loob, Ibo, Mandiha, Payabas, Kagat Lava. Loob under the Honorable Mercidel Ann Zamora. Ibo under the Honorable Panfilo Batucan Jr. Mandiha under the Honorable Jopil Kungol. Payabas under the Honorable Juan Camanse. And Kagat Lama under the Honorable Roberto Lau. Contingent number 4, hugpong sa nagkahiusang Bibianista o Bibiana Mercado Integrated School. Danaw among pinangga, magpabilin kang mauswagon, malang puso magabayan, sa among mga pangandoy, sa bilhon mong baybayon, nahigso ang among mga danggo. Nindot man po di kag tingog tay. Ay da, anak rugod na. Ato na bumipaagi kanta-kanta, ang kapuy-puy ani matumbukton sa pagpira-pira ng mga pungkot. Tomas! Dagan ba ka mong kuha? Kaloyan sad ni Senyor Santo Tomas Carmel, ubay-ubay sa kanista nga among nakuha karon. Nindot kinilutuon gamit angkon. Bitaw nay, Carmel. Unya sa pagpanagat na mo ni tatay. Nakita ko og barko. Padako kaayo. Nay, tay, sa akong pagdako, akong pangandoy, makasakay ko og barko. Kanindot sa imong pangandoy, dong Junjun. Junjun, anak, dili ka na imposible imong mga pangandoy. Pag-ambo o pagtarong sa eskwela, kay anak ra kami mo suporta. Una uy, musuporta na gid ni nanay nimo. Total, hapit naman mo baro ang ato ang bag ng merkado dinhi sa Danau. Uyog diin ang paglabo nga kita makabarog sa ato ang kalisod. Banan sa ato ang pagpanagat, sa pagbuhat ng banga ni nanay nimo, pagtinda ni inyo, makalikawas sa kita sa ato ang kakabus, kung ikaw mulampos. Salamat, nay, tay. Sa
hukong sa nagkahiusang Bibianista o Bibiana Mercado Integrated School, District Number 1.